150 ka mga Pinoy-anan sa sitio Wangyo, Barangay Mambaling, dakbayan sa Sugbo ang gilamoy sa sunog. Nakatala kini og mukapin sa 3 milyones pesos nga danyos. Posibleng adunay kalambigitan sa kuryente ang gitanaw nga hinungdan sa maong sunog. Ani ang report. Nadawat ang alarma sa sunog 1:49 Domingos kadlawon nga daling girespondihan sa mga bombero. Na-control nila ang sunog human sa usa ka oras ug hingpit kining napaong 3:36 sa kaadlawon. Sa inisyal nga pakisusi na sayran sa mga investigador sa Cebu City Fire Office nga usa ka e-trike nga gikargahan og kuryente nga nabiyaan ang giingong mibuto kamoy hinungdan sa sunog. Sa record sa Cebu City Fire Office ni kaba sa 150 ka mga balay ang nasunog, diin na po nini ang partially damaged. Halos ginama sa mga light materials. Samtang nag-validate ang Division for the Welfare of the Urban Poor kung DIWOP sa mukapin 900 ka mga taong apektado sa sunog. 231 ka pamilya ang apektado niya, 934 ka individual. Ubay-ubay yun. We are conducting sa validation based sa data karon nga nakuha of the affected structure. Mulungtad usab sa 5 kaadlaw ang pagkaon nga gihatag sa Department of Social Welfare and Development ngadto sa mga fire victims. Ilang pagkaon sir, pack lunch gikan sa buntag hantod sa gabi. Pila ni kaadlaw? 5 days. 5 days. Ang mga biktima sa sunog gipahiluna sa James Alaska Mambaling, samtang giandam pa usab ang mga lawak sa Alaska Elementary School isip temporary shelter. Gipasalig sa DepEd nga dili apektado ang pagtuon sa mga bata bisan kon pipila ka mga lawak ang gamiton. Aduna tay DepEd order ana nga panahon sa katalagman ang atong eskwelahan magamit nga evacuation center. So sa expected nga number of evacuees nga affected sa ato ang sunog, ang atong eskwelahan with the approval of the superintendent ni Dr. Angtud, aduna tay gigahin nga napo ka classrooms nga maoy temporary shelter sa atong mga evacuees. I-maintain lang ang cleanliness, wala lang tayo madami sa classroom. Samtang ang ubang mga fire victims dibalik na sa ilang mga balay nga nasunog aron hawanan og makabutang og matulda nga trapal. Nanawagan sila og hinanaling ayuda. Kanang tanan mo gamiton sa balay. Banig, unlan, kundi kanang mga kaldero. Bugas, kanang para atop-atop lang sa makatabal lang makatukod mi. Gimanduan usab sa mayor ang CCDRRMO. Lakip na ang kabomberohan nga mohan-ay og mga proactive measures aron kalikayan ang masunog sa maabot. Di na mahimong ining sunog, mo pa'y pag-adto nila. Kung mahimo pa, wala sunog. Harawa na itoon. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.